Okay, naka-lens mo din na siya. Available ka po na rin sa Antetz Stickerhouse. Yung panel gauge sticker niya, carbon fiber. Naka-lens na siya. Oh! Oh, John, nandyan na eh. Alay. Okay. Balik, mau daw ganyan. Yo, what's up mga ka-COVID? Karon magtaod-taog. Kasi tawag na friend. Gauge sticker, gauge panel sticker sa click 125 or 150 para dili masudlag tubig ang inyong gauge sa click sa motor. Karon install na to, para di mo mag-order sa Shopee, arira mo sa Antetz Stickerhouse. Barato ra, tag-50 ra dire. Then install na din, libre na. So, lata na to. Check it out. Favorite. Nag-vlog ba? So, install na to. Ang carbon sticker, pwede po glossy or depende yun sa inyong ganahan. Hit gun na to na para tapot nyo kayo. Para di masudlan kay kasagarang issue sa click, sudlag tubig ang gauge. So para Uma, pre. Di ba? ha? Sunod na, Bernes. Ha? Ucap berapa? So napagin na nawag. Okay. Okay, start. Signal light. Kita lagi apun. High and low. Okay, protect. Naka-protect na ang panel gauge. Visitable sa Antetz Stickerhouse para sa inyong kinahanglan ngayon ni. Rock and roll. Aman, tumagan.